Mayong hapon sa mga kaigsuunan natong Bisaya sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Lakip ang mga overseas Filipino workers sa kuwang inyong igsuon ug higalang Bisaya. Communication Secretary Martin Andanar. Kumusta mo diya? Atangi ang atong pagtabang sa mga magtutudlo sa Laruk Elementary School sa Bukidnon, Sambuwalan Elementary School sa El Salvador City ug St. John Elementary School sa Cagayan de Oro City. Ato pod mga kauban si Sangguniang Kabataan Bislig City Chairman John Paul De Jesus para iambit niini ang programa sa ilang sanggunian alang sa mga kabatan-unan. Maghatag usab si Asik John G. Gonzales ng Office of the Presidential Assistant for the Visayas sa iyang Malasakit Center update. Ug sa atong original Bisaya music atong makauban ng bandang South Race ang Bisaya talent sa Cagayan de Oro City. Diri lang sa Bisaya gyud na inyong madunggan sa DZXL 558 RMN Manila, DYHP 612 RMN Cebu, DXCC 828 RMN Cagayan de Oro, DXBC 693 RMN Butuan, DXRS 918 RMN Surigao. Ug matan-aw sa social media platform sa RMN Facebook page ug Bisaya Gyud Facebook page. Like and share na dayon. Magsugod ta sa mga ratsyada sa balita. Nagpahigayon og aerial inspection sila Pangulong Rodrigo Roa Duterte og Senator Bongo aron personal na susiyon ang sitwasyon sa Marikina ug uban pang mga lugar na gibaha tungod sa bagyong Ulysses. Gitahasan sa Pangulo ang mga ahensya sa gobyerno na moresponde sa tanang panginahanglanon sa atong mga kababayan na labing naapektuhan sa bagyo. Aktibo usab ang Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, Philippine Coast Guard, Department of Interior and Local Government, Office of the Civil Defense, Department of Transportation, and Department of Social Welfare and Development sa pagtinabangay aron dayon makabangon sa kaguba na dala ni bagyong Ulysses. Gisiguro sa Pangulo na andam og wala natulog ang kagamhanan sa paghatag og serbisyo publiko. Direktang nakikoordinar si Senator Bongo sa mga apektadong local government officials sa Manila, Marikina Mayor Marcy Teodoro, San Mateo Rizal Mayor Tina Diaz o Rodriguez Rizal Mayor Tom Hernandez aron masigurong maayo ug sakto ang koordinasyon nila sa AFP, OCD ug PCG. Padayon ang relief operations sa Department of Social Welfare and Development sa mga naapektuhan sa bagyong Ulysses. Matod sa pinakaulahing datos, gikan sa DSWD Field Office 4A, gimonitor nila sa sulod sa 24 oras ang kapin sa 25,000 ka mga pamilya na kasamtang ang nagpirmi sa 1,061 evacuation centers. Sa datos gikan sa Disaster Response Operations Monitoring and Information Center sa DSWD Region 5, nakahatag na ang ahensya og 20,797 ka mga family food packs sa unom ka mga probinsya sa rehiyon. 50,492 families o 190,782 individuals ang ana sa evacuation centers, samtang 10,427 families o 36,146 individuals nga nagpabilin sa ilang mga panimalay ang nahatagan og serbisyo sa DSWD ug local government unit. Diin nikabat sa kapin 4 ka milyong pesos ang napod-apod sa mga nabiktima sa bagyong Ulysses sa NCR, Regions 1, 2 and 3, Calabarzon, Mimaropa, Region 5 ug CAR. Personal usab nga giadtuan ni DSWD Secretary Rolando Bautista ang pipila ka mga biktima sa bagyo aron ihatag niini ang tabang gikan sa ahensya. Gisiguro sab sa kalihim na igo ang gihatag abag alang sa panginahanglanon sa mga pamilya samtang dili pa sila makabalik sa ilang mga panimalay. Anaa usab ang lokal na kagamanan nga andam mo responde sa uban pa nilang mga panginahanglanon. Nagpadala ang Police Disaster Unit og halos 1,000 ka mga police personnel aron bantay sa mga evacuation center sa mga lugar na labing apektado sa bagyong Ulysses. Base sa consolidated reports na nadawat sa PNP Command Center sa National Headquarter, si PNP Chief Police General Dibold Sinas naghatag og direktiba sa pagpadala og 994 ka mga personahe aron modugang sa puwersa sa pagdumala ug paghatag og seguridad sa mga evacuation centers sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol ug National Capital Region. Base sa datos niadtong November 13, niabot sa 96,169 ka mga pamilya o 351,479 ka mga individual ang anaa karon sa 12,707 evacuation centers sa mga gihisgutang rehiyon. Paspas ang pagresponde sa mga kapulisan
sa pag-rescue sa 104,857 ka mga katawhan. Lakip niini mga puya o babies ug mga katigulangan sa 2,123 nga gihimong search and rescue operations. Gisulti sa report sa PCC na 6,758 ka mga personnel ang gideploy alang sa search and rescue operation aron mas mapadali ang disaster response action sa mga apektadong lugar, samtang 11,410 ka mga personnel ang on standby mode alang sa mga posibleng deployment og focus operations. Gibisita sa Bisaya Gyud Team ang mga magtutudlo sa Larok Elementary School sa Sumilao, Bukidnon, St. John Elementary School sa Cagayan de Oro City ug Sambulawan Elementary School sa El Salvador City sa atong bond paper gift project. Ato kining tan-awon. Sa pagpadayon sa pagtabang sa Bisaya Gyud sa mga magtutudlo ilalom sa programang Bond Paper Gift Project, atong giadtuan ang tulo ka tungaan sa Bukidnon, El Salvador City ug Cagayan de Oro City. Una natong gituyuan ang Larok Elementary School sa munisipalidad sa Sumilao, Bukidnon. Diin gihatagan ta og maayong pagtagad ni Barangay Kisulon Chairman Albert Gabriel de Mesa ug Konsehala Jem Baula. Giambit kanato ni Teacher Florence Sandiano na bisan sa bagong sistema sa edukasyon, dako ang iyang pasalamat sa mga ginikanan sa mga estudyante na ilang katimbang karon na panahon sa paggiya sa pagtuon sa ilang mga anak sa ilang panimalay. Apan bisan sa maayong pagtinabangay sa mga magtutudlo ug mga ginikanan, aduna gyapon sila'y kakulangan sa ilang mga modules. Thankful kaayo mi sa Bisaya Gyud nga kami na pili nila as recipients sa bond papers. Kani siya usa gyud ni siya ka dakong tabang para sa among mga maestra para mapaabot pa namo sa mga bata ang mga modules bisan pa og tuwa sila sa liyo. Kani siya makatabang sa amoa para maka-produce pa og daghan pa nga mga ADMs para sa among mga kabataan diri sa Larok Elementary School. Daghan kayong salamat o God bless sa inyong tanan. Giadtuan usab nato ang St. John Elementary School diin matod ni Teacher Jonah Fogoso ang ilang eskwelahan katudlo sa mga katutubong badyaw na nanginanglan og saktong paggiya. This school is one of the ingon nila DDU, depressed, deprived, underserved nga eskwelahan before. But now, nga daghan na kay nakaila sa St. John thanks to those previous mga principals nga naila na gyud ang St. John through Brigada Eskwela, daghan na ang mga nag-donate, no? Some way, somehow, ang mga bata nga nanginahanglan sa tabang, natagan gyud. Especially ang mga badjaw, nga gitawag na mo gudjaw. They are not badjaw as bad. They are gudjaw, no? Actually, they really needs our services. They really needs our pagsabot, no? Pag-atiman kanila, kay they are the people who are really kanang matawag nato nga nanginahanglan jud sa atong tabang. Samtang sa Sambulawan Elementary School, si Teacher Sheilaline Centeno, usa ka kindergarten teacher, nagsulti na dakong hagit sa mga estudyante o ginikanan ang kasamtangang sistema sa edukasyon ug giunsa ni nila kini og pagsolusyon. Kaning mga modules kay among ga i-distribute every Monday, then napoy retrieval same day, then kani sila as gihatag namo kada learner namo sa tanan mga bata maka-receive sa modules. Then also we give assistance sa among mga bata or mga parents in case kung di na sila dili masabtan, especially katong mga lisod-lisod na nga mga terms. So amo pong tagbangan ang mga ginikanan para pod ila pong matudloan or mapasabot ang ilang bata sa mga kung unsay naa sa atong module. Sa tulo ka mga tungaan na atong gibisita, ang Bisaya Gyud naghatag og mga bond papers sa mga magtutudlo sa Larok Elementary School sa Bukidnon, St. John Elementary School sa Cagayan de Oro City ug Sambulawan Elementary School sa El Salvador City aron raw sa makaabag sa ilang padayon na modular classes sa mga kabatan-unan. Nagmalampuson man ang pagbalik eskwela sa mga estudyante ilalom sa distance learning program sa Department of Education. Apan dili malimod na mga magtutudlo ug mga estudyante
Nagkinahanglan gayod og dugang pang mga bond papers tungod kay mao kini ang pangunang gamit karon sa pagtudlo. Daghang salamat sa mga maestra sa Laruk Elementary School sa Sumilaw, Bukidnon, St. John Elementary School sa Cagayan de Oro City ug Sambulawan Elementary School sa El Salvador City. Kamaluba mo na ang probinsya sa Siquijor usa sa pinakaunang nadiskubre sa mga Espanyol niadtong tuig 1565. Kini niadtong panahon sa ekspedisyon ni Miguel Lopez de Legazpi. Una kining gitawag na Isla del Fuego o Island of Fire tungod sa dalang kahayag sa mga aninipot sa isla matag gabi. Kini gitukod tuig 1783 ilalom sa administrasyon sa secular clergymen o gitawag na munisipalidad sa Siquijor ilalom sa probinsya sa Bohol. Sukad tuig 1854 hangtod 1892 napailalom kini sa pagdumala sa probinsya sa Negros Oriental ug tuig 1901 nahimong sub-province niini. Apan sa hangyo sa mga residente sa Siquijor, tungod sa kalahian sa ilang kultura o pagtuo, gibukod ang Siquijor sa Negros Oriental o gideklarang independenteng probinsya tuig 1971, ilalom sa Republic Act No. 6398. Tungod sa kamatahom sa tibok probinsya sa Siquijor, lakip ang dala niining misteryo nga gaingganyo sa mga turista tuig 1978, ilalom sa Proclamation No. 1810, ang tibok probinsya sa Siquijor kauban ang Apo Island sa Dumaguete, Boracay Islands sa probinsya sa Aklan, Panglao Island sa probinsya sa Bohol, Alsulnuan Point sa West Cagayan de Oro City, ug Camiguin Island, dideklarang Marine Reserve ug Tourist Zone ni kanhi Pangulong Ferdinand Marcos ilalom sa pagdumala sa Philippine Tourism Authority. Sandigan ng isang malayang bansa ang kalayaan sa pamamahayag. Kaakibat nito ang mga mamamahayag na nabubuhay ng may dignidad sa isang lipunan na pinapahalagahan ang kanilang mahalagang papel na ginagampanan. Ako po si Congresswoman Nina Tadura ng ACT-CIS Party List, ang may akda ng Media Workers Welfare Bill upang maisaayos at mapabuti ang estado ng ating mga kasamahan sa media. Welcome back mga higala sa Bisaya Gyud kini inyong Higala Communications Secretary Martin Andanar ug karong hapon makauban nato si ASEC Janji Gonzalez sa Office of the Presidential Assistant for the Visayas para sa Malasakit Center update. Mayong hapon, ASEC Janji. Yes, Sek Andanar, maayong hapon. Niabot tagyod sa 90 ka mga malasakit center ang natukod sa nasod. Ang latest niini mao ang Malasakit Center sa Dr. Jose N. Rodriguez Memorial Hospital nga naa sa Caloocan City. Niadtong November 6, giabli ang maong Malasakit Center nga gitambungan sa atong madasigon nga Senador Christopher Lawrence Cuya Bongo. Giubanan usab siya sa atong Presidential Assistant for the Visayas nga si Secretary Michael Lloyd Dino. Ug kini ang ika-47 nga Malasakit Center sa Luzon. 21 ka Malasakit Center ang naa sa Visayas ug 22 sa Mindanao. Karong kadlaw naay duha ka mga success stories sa Malasakit Center sa Kabisayan ang atong paminawon. Parehong taga Dakbayan sa Karkar, Cebu, sila si Nanay Marcela Torres, 78 years old, ug si Marife Labante, 23 years old. Si Nanay Marcela na aksidente duol sa ilang balay ug gioperahan sa tuo nga bukton sa Vicente Soto Memorial Medical Center sa Cebu City. Samtang si Marife nanganak sa mao gihapon nga hospital. Ano nangyari sa iyo, Nay? Naglakaw lang ko diyan na nagawa ko na tumulungan. So, inoperahan ka na, Nay. Tapos covered lahat ng malasakit. Parang naano yung buto mo na nabali. Nabali yung buto. Mahigit isang buwan na after the operation. 1 month na after the operation. September 9. September 9.
Yung follow-up check-up na libre din sa Malasakit Center. Nay, ano yung mensahe natin kay Senator Bongo at saka kay President Duterte kasi sa kanila yung programa ng Malasakit Center? Salamat ka. Salamat din nga. Totoo mo. Ka na hospital na anak ka? Unang baby? Kailan to, ma'am? No, October 4. First baby mo? Baby boy o baby girl? baby girl, Anong pangalan? Elmar. Elmar. So, October 4 ka nanganak. Lahat covered naman ng Malasakit Center. Yung bill mo. Kinover ng Malasakit Center. Anong mensahe natin kay President Duterte at saka kay Senator Bongo kasi sa kanila itong programang Malasakit Center? Anong mensahe mo sa kanila? Nagpapasalamat po ako dahil tulungan niyo po ako sa mga kailangan. Sekandanar, masulubon kita tungod kay namatay ang anak ni Marife atol sa iyahang pagpanganak. Ang mga Malasakit Centers sa nasod padayon nga motabang sa atong mga kaigsuunan nga mga Pinoy sa mga medical nga kinahanglanon. Kay matud pa ni Presidente Rodrigo Duterte, angayan nga atimanon sa gobyerno ang panglawas sa matag Pilipino. Gikan sa Kabisayan, kini si Asek Janji Gonzales, maayong hapon. Daghang salamat sa imong Malasakit Center update, Office of the Presidential Assistant for the Visayas, Asek Janji Gonzales. Aron mas mapalugway ang mga programa o proyekto alang sa mga kabatanunan sa Bislig City, ang Federasyon sa Sangguniang Kabataan gipasa ang Local Youth Development Plan. Ug aron maambit kanato ang Local Youth Development Plan ug mga ordinansang gipasa alang sa mga kabatanunan, atong makauban si Sangguniang Kabataan Barangay Poblasyon Chairman ug Bislig SK Federation President John Paul De Jesus. Mayong hapon kanimo, Councilor John. Mayong hapon sa imo sir ug maayong hapon sa tanan naminaw sa tong sibiyahan sa Bisaya gyud. Napasa ninyo isip representante sa mga kabatanunan sa Konseho ang Local Youth Development Plan. Unsa-unsa man ang mga plano o programa ang gilangkuban ani. So sa atong bag-o nga ordinansa nga napasar sir, kining Local Youth Development Council no is mga nagkadaidayang mga programa nga na buhat namo tungod sa among nakit-an nga mga youth development concerns nga aniya sa among syudad, sama sa health, sa education, o sa nakalain-lain pa nga Center of Participation for Youth Development. So mga examples lang ni ini sir is natay sa health, wherein nakasulod ni ini nga itong mga sports development para sa itong mga kabatanunan. Aniya usab sa education, kini pagtabang sa ginagmay sa ilang mga pangailanganon sa eskwelahan, labi na karon sa ato ang pandemya. Karon sa panahon sa pandemya, giunsa sad ninyo pagtabang sa lokal na kagamhanan sa pagresponde sa COVID-19 isip Sangguniang Kabataan. Isip Sangguniang Kabataan, sir, ang among natabang sa lokal na panggamhanan sa nagkalain-lain nga mga barangay nga atong mga SK Council, nag-share o sa ilahang SK funds sa barangay para matagbangan og hatag og mga relief goods sa ato ang mga nakadaidayang constituents sa nakalain-lain na barangay. So kini ginapod ni under sa DBM o sa NYC o sa COA nga nagpatugot nga gamito ng SK funds sa mga COVID-19 related responses para makatabang kami sa amo ang nakalain-lain na barangay. Karon nga balik na sa pag-eskwela, unsa-unsa man sad ang inyong programa nga nakatabang sa mga estudyante sa Bislig City? Karon bago pagbalik sa eskwela, sir, is naatay mga SK Council sa nagkalain-lain nga barangay nga naghatag og ilang mga nagkadaiyang tabang sa atong mga eskwelahan nga nakapalukop sa ilang barangay. Example lang ni isang paghatag og mga bond papers, pagsuporta sa mga estudyante, paghatag sa ilang mga school kits,
nga magamit nila karon sa atong new normal, labi na ang ato ang DepEd diri sa Bislig more on modular ang ilahang ginagamit, sir. So tabang gyud kaayo ni mga bond papers sa atong mga teachers ug usab sa atong mga estudyante. Councilor John, unsa ang inyong mensahe para sa mga kabatanunan sa Bislig City? Ang mensahe lang nako sa mga kabatanunan karon sa Bislig City nga unta hinay-hinay na natong madawat ang ato ang new normal karon na panahon, na dili na nato siya mabalik sa una nga atong na nati. So kailangan gihapon nato na padayonon ang ato ang mga pangandoy sa ato ang kinabuhi, kay tungod dapat dili kini mahimong babag ang atong pandemya karon nga makababag sa inyong kagustuhon nga inyong matabangan ng inyong pamilya ug usab matabangan nato ang atong syudad sa sunod pa ng mga katuigan. Daghang salamat Sangguniang Kabataan Federation President John Paul De Jesus. Mabuhay ka. Salamat po, sir, o sa inyong network. Mga igsuon na akong Bisaya, sa atong pagbalik, usa ka musika nga orihinal na komposisyon ng bandang South Race ang Utang. Don't go away. Kapaluba mo na ang iladong Museo Sugbo kaniadto prisuhan? Sa disenyo ni Domingo de Escondrillas, iladong arkitekto sa probinsya sa Cebu, gitukod ang Carcel de Cebu o Provincial Jail sa Cebu niadtong 1871 gamit ang coral blocks. Ang Carcel de Cebu dili lamang sa mga kriminal, lakip usab ang mga katipunero na wala niyagi sa husgado niadtong panahon sa Rebolusyon, batok sa Espanya ug Amerikano. Gigamit usab kini sa mga Hapon na prisuhan sa mga gerilla, gipasulay og torture. Human sa ikaduhang gubat sa kalibutan, gipulihan ang pangalan niini og Cebu Provincial Jail tuig 1980s ug nahimong Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center. Tuig 2008, human sa upat ka tuig na pagbalhin sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center ngadto sa mas dakong tukuran o building, ang daang Carcel de Cebu gihimo ng museo o mas naila karon sa tawag na Museo Sugbo. Atraksyon karon sa museo ang Museum of Philippine Political History, diin makita ang Presidential Gallery sa mga litrato sa mga pangulo sa nasod ug mga pirma nila nakakulit sa 24-karat gold. Makita usab diri ang archaeological artifacts kauban ang bulawan ug ceramics gikan sa 1600 San Diego shipwreck. Ako po si Congressman Eric Pineda ng One Pacman Party List, kasalukuyang chairman ng Committee on Labor and Employment dito po sa Kamara, na naninindigan na ang kalayaan sa pamamahayag ay sandigan ng demokrasya. Kaya bilang pagkilala sa natatanging kontribusyon ng mga mamamahayag sa Pilipinas, isinusulong po natin ang Media Workers Welfare Bill upang mabigyan ng nararapat na sahod at mga kaukulang benepisyo ang mga manggagawa ng media. Antos ko lamang ang kasakit niya, gibatin ning dughan ug dawato na lang. Maumay pagbuot ning kapalaran, ihatag ko naman kanimo ang tanan. Apan imo lang gihapon ko gibinuangan. Inday, intawon maluoy ka. Inday, intawon iuli na ang akong cellphone, your latest model. Gikawat mo hastang gubako nga dyan.
Yaon ko na lang kahakining tanan ngano man ing taon kong gihimulmulan. Inday, intawon maluoy ka. Inday, intawon pauli na ang mga utang nimo sa tindahan. Ako ra ba intawon kanunay paninglan. Inday, o Inday, intawon maluoy ka. Inday, palihog iuli na ang akong cellphone, sapatos o charger, t-shirt, calzones ug akong underwear. Inday, Inday maluoy ka, inday pauli na. Makahimuot kanang kanta na adunay dalang hugot o pagpakaluoy sa uyab nga naay gibiling utang sa tindahan. Mao kadto ang utang mga higala, original komposisyon sa bandang South Race, ang atong Bisaya talent gikan sa Cagayan de Oro City sila. Hubito Pestolante as lead vocalist at guitarist, Nilo Kitoriano sa gitar, Glenn Ogyahon sa bass, Ches Marie Bakungis sa drums. Ayong hapon, South Race. Hapon. Duhara yung taon, may dire. Duhara ang nakatunga kay BC. BC atong duha. Naa may hugot ang inyong kantang utang. Unsa may gihugutan ani? Naitabo ba ni sa tinuod nga kinabuhi? Nahita ang story gina na tropa na mo dayon na siya murag na imyo nga tindera sa tindahan ba. Gatrabaho ra pud ato nga tindahan. Then kuan siya. Abi niya og libre tong among gapangayoon na coke, tinapa, noodles. Until such time nga katong babae nga tindera nilayas dito kay naka-CA siya og fildo for 2 months. Dayon after a while natingalan lang mi nga ang katong tag-iya gyud atong tindahan naningil sa taas na kayang listahan. Actually nagtuo mi nga libre gyud ito, nakalista tanan hangtod nakapatak pa ko atong 50 pesos at utang ni Inday. True story na siya. Pero dili ako sa akong friends nga naka-kuan imyo murag uyab nga tindera. Ginalista dahil matingala na po mi, naapil na napkin. Oops! Naapil sa lista. Giun sa pagsugod sa bandang South Race. Right. Actually, kung ano ni, mate mi sa mention mo na ako ang kwan. Sa Bispets. Sa SM dati. Dayon, kamera ni Juvie actually workmate, pero ato nga time roving man ka ato sa Mahipod nga establishments. So sila pod workmate sa among bahista si Glenn. And then ang drummer na to ni Uli Negros. So since wala mi drummer, ang papa ni Glenn kato among bass na siya friend nga old school gyapon ka edad niya nga nay anak nga may drum, so we try na mo reach out muna na si Chess mo drum, so diha mi nagsugod way back 2004. Actually kay na-create yun ang South Face, ang pangalan ng South Face yun after na sa recording from Cebu sa first album. So pagbalik na mo ay hata naka-decide mo. Ay hata dahil mi naka-decide sa final nga pangalan South Face. So, ang South Race, siya upan ng good. Simply means na nga, race from the South. Rasa ng Timo. So, originally,
rasa ng timog pero rag lain mo kay paminawan Oo. so medyo panlamo nga one word lang para dali ra pud ang recall. So buto nga na South Race siya. Since Cagayan de Oro is the southern part sa Philippines, may tawag South Race. Kinsa-kinsa man sad ang inyong musical influence. Daghan. Sa akong kuan side as vocals o guitar, way back 1990s, alternative rock, untod nagsaka ang akong music, like put ako sa metal. But since ang among grupo hiligmig mga Bisaya and napod mi mga kauban nga mga kaila sa Cebu nga nag-promote og mga Bisaya nga kanta nga rap. So nagisugda na mo sa Cagayan way back 2005, 2006. Yung nag-una mig promote og mga Bisaya gud na mga kanta. May nang gi-promote this rap. Sugod ko Christian. Actually kani si Pad. Si Manarian ni siya. Unang Pads among gitawag siya kay pare mo siya. Christian music ko nag-start. Dayon na bad influence lang ko ani. Na influence ko na nga naka sa rock. Kaya nahipadan ko nag-explore dayon sa Creed, alternative rock, Vertical Horizon. Si Glenn, yung basis na mo, ang pick up niya, Juan Jud, mga Yuyoy, Surban. Hindi yung kita yung mga novelty. Dayon si Chess, all around Japan doon sa from metal to alternative, rock, mga inana. Karon sa panahon sa pandemya nga kasamtangang wala pa mga gigs, unsa man sad ang inyong gikabisihan. Kuad kurang take advantage na mo online. So ang gihimo since July, March mo nag-start ang pandemic. Pagka July nag-start mo release sa Spotify. So actually na may album before pero wala pa gid siya na release. So ay pa gid na mo na trabaho last July this year. So nag-release ni og This Rock Mindanao album sa Spotify. And then gido ko na mo og release singles English tulo ka po nga among gi-release pod kauban sa This Rock Mindanao. So, ang This Rock Mindanao na duha ka Tagalog then unang adto Bisaya. Apil lang utang. Utang. South Race, imbitahan ninyo ang atong mga viewers o listeners sa inyong social media accounts ug asa pwede madunggan ang inyong mga kanta. Sa tanan mga viewers o mga listeners, na-invite mo na mo suportahan mi ninyo. Among kanta nakakaroon sa Spotify. Walang gid siya nagsugod pero South Race. South Race lang banda ang one word lang search South Race. Napod mi sa YouTube. So South Race official lang niyang pangalan. Sa Facebook po na South Race lang. Matatanan updates dito. So, pwede niyo i-like. So, bago lang gid mi nag-create og kanang presence sa social media actually kay murag nabot ang time murag naglaylo or busy sa mga trabaho naman may tagpatag sa trabaho para sa kuan ako sa musical store na assign siya lahi po diya si Glenn sound system gyapon to si Chess among drummer actually DJ sa Brigada. So muna kami dyan naglaylo kay medyo nagseryoso gabay sa trabaho.
Daghang salamat sa atong original Bisaya Music Talent South Race gikan sa Cagayan de Oro City. Daghang salamat. Mga higala, diri natapos ang inyong programang kanunay nga anda mutabang sa atong mga kaigsuon ng Bisaya. Daghang salamat sad sa atong kauban Asek Janji Gonzales ng OPAV, SK Chairman John Paul De Jesus, Bislig City, South Race ang atong Bisaya Talent sa Cagayan de Oro City. Magkita na sad ta sunod Sabado diri lang sa Bisaya Gyud na inyong madunggan sa DZXL 558 Aramen Manila, DYHP 612 Aramen Cebu, DXCC 828 Aramen Cagayan de Oro, DXBC 693 Aramen Butuan, DXRS 918 Aramen Surigao. Ug matan-aw sa social media platform sa Aramen Facebook page ug Bisaya Gyud Facebook page. Like and share dayon. Ako ang inyong igsuon og Higalang Bisaya Communication Secretary Martin Andanar. Amping permi, mag-ampo ug magkita-kita tag-usab. Mga bay, diri lang sa Bisaya Gyud.